Yati ka birtuwa, mo giding gibiran ako asawa ha. Ngono man sa? Ano pangitaonon gigi ka permi. Nakoy baguan oh, lumay. Ginatag ni sa akong amigo nakita ni ganiha dito sa merkado ba sa Bourbon. Nga taga Sikihor man na, taga Sikihor kanang maumarang mo na. Manglumaya ipod. Nya maninda gina siya, masuri-suri. Ninda naabot og lungsod sa Bourbon og paninda na yung mga tambal nga abot pikto baka na kay kini nga lumay yung gihatag nako ingon siya nga subok na kuno niya ipikto na kuno daghan na kuno kay babae ni biktima ni ani Di na po tamamong anang imong kalaki? aw siya ingon nga epektibo nya kano ko lain-lain pong babae yung kauban gwapa mo gikito yung kauban kaya pag lumay pag kuruto niya Apa sige epektibo gito nga nila? po kuro ni kan bati agnaong ginawa na pero hindi ko pa lain na ba chicks Aton so yan? epektibo kuro ni kay mo ni ang gamit Ato na so yan kay para makatilaw ko og tawo. katilog tao Upa mo tawo ko katilaw tawo gito eh. Tawo ko buwang gud. wa pa gid ka sa imong kagawangon no pagkakatilaw ka na ana Katilaw ko ana anak pero dili tawo. na piste Pero ay saba. usa ni ana nimo nga di mo tao sud na ungo o engkanto Baka mo to. Ug kabaw og katulong mo ko ana ko baka og kabaw pero ato ra niya baka og kabaw kanling. aniya Pero ato ra mangtas mo pud kay lagi de ka usi ang usa may una nimong girahan day ana baka ang unang ginatabuan na dito gislupot kay tungos kahidlaw yun nga ulitaw ko ako ni testingan yung baka nga muto nga nahitabog itami alay ayate ra unya usa may reaction baka pagtira nimo sa pagkaigo oh ingon man baka nga maorno pero ya di ayun unsa to sunod nimo Ayaw yun, unsa to tunod tiyan. kagawa nimo gitiran tabaw pero ayun tinutiha ko sa mga tao pulupulog sa akin uwaw ko ay o wala mangutana di mo po sulti nya ang kabaw pagtira nimo unsa man unsa may reaction pod sus kaluig is kabaw yung pagkaigo ano man mura ko og nahamot siya ug ako po dalipay oh igo gyud ingon man kabaw nga oh unsa man to gisakitan o gilamian primero ningon kay ngon to siya nga nabaguan pero pagkaigo yun oh niingon siya kana ya nya katulon unsa man katong kanding aya kan ay sabah ka dira bari ato yung akong hayop yun oh dito sa akong tubuyan ang kanding ato ito unya unsa may reaction sa kanding ang kanding kay wiki mang iko unya ang ato po ganahan po ko aya lagi bata nga mangtas gid ka di ay unsa say reaction sa kanding pag kaigo yun sakit ang kanding ingon kanding kalame ya muna nga kana ba gusto ko mo tilaw og kanang tao tinuod ba na oh ana instruction nan tikag maayo ani ha ang ingon sa akong amigo nga kining lumaya kini siya mo ni gamiton sa lalaki kung manglumay og babae unya yang kining usa mo ni gamiton sa babae kung manglumay og lalaki kalinot ko na so kay lalaki man kini imong gamiton O, kay kana? lalaki man ka karon ang iyang instruction mo ipikto lang kuno ni kung ikaw no lalaki man ka mo gamit ka manglumay kag babae okay mo ipikto lang kuno ni katong babae nga nasuko nimo uy ug dili ug wala masuko nimo babae dili mo pikto lumaya unya di ka natirusan na mo may ang ingon kasi ato na so yan kay tan-aw pud nako kanay mong babae mga gwapa kayo murag nang suko guro na niya gwapa ko kay wa nang suko na niya ay nga basig yung katabang gina niya o lagi niya mo lagi niya epektibo lang kuno ni sa babae ug lalaki nga nasuko sige di ka magdugo kaya ato na so yan basta kay mo lagi niya Tisa, kinsa mo babae mo planuhan? na ay babae dahil iplanuhan ko kanang kaya ako mo nang gibuso nasuko mo na ako kanang kasawang dito nga kita mas may pagkagwapa mo Yati, tabihan na po uy mistisa manggidlagi na imong tidadahal. Yawa. Wa man Dili mo kag wa may suko klaro unsa man nasuko na nimo kay nasuko ra ba gini mong TikTok. nasuko lagi na kay gibuso lagi na ko nasakpan ko Alam mo so ni ka na. okay Ana yati, unan na kuno mo di ay. Ya. Ay, sige, Sino lagi. gini nang itripingan?
Di ka na sampayan na, nasuko man po na nako. Pero Unya. ako kay Baw, unsay nasukan kay ngano, makakita na siya nako, maglagot, hindi na siya nako. Ako kay Baw, lagi, unsa na yung kalagot, basig, napaguro na yung kagusto nako. Naglagot, hindi na siya nako. Naman sa man, ato na ning testingan. Atong sayan. Pero Unya. ang problema, o kaya ato sayang asawang Jeffrey. Namas Jeffrey. Ay di ka na ziprik. Ulakaw mo na pirmi. Kada adlaw, muadtong nas banwa kay mamusil man naglanggam. Adto ta mag-atang sa ibabaw sa ilahang bayan katong dito sa banwa ba. Adto ta magpupo dito atong huwaton nga si Jeffrey mulakaw na. Kanya, kana ang mula siya ng tangan tupadong. Oh, O ato manago maghupok tandaan to sa babaw dito sa babaw sa ilahang. niglakaw Jeffrey. O kaya na nato din sugdan atong plano nga. Basta lang may picture na. Yes! Katilaw na gitong tao. Ay, kagol, katilaw. Ay, gikaw sa man. Tara. Oh, natunta. Sige. Ato din suwayan. Diri kay plastada kay diri. Mulakaw ko na si Ay, lakaw lagi na ron kay mamusil ng langgam og ihas nga manok. Diri kay bantang kay diri. Kini makatilaw na gitong tao. Basta kay pagkuan na diya bantayan nato nga mugawas na. Bantayan ginato, mana na ang gayon. Atuon nato dito, yang asawa. Diye. Kailangan ano mo din nga yang asawa man po imong naunaan. Wapa mo kasawa pong tawana kay di ka mas Manila. Hamis kayo na putig kay pa pero ang problema lang nga nasakpan ko dito nga ginamuso ko dito sa Casillas nga naligo. So Sa ako nasuko po na pero ako kay baon sinungdan nga nasuko po na nako. Basig naangin ra pug nimo. Mo isa man. Ready na ka kay pag andam daan sa mong kagalingon kay may nang inigawas nga diretso na. biton aw sa kato. Gani. Suman. Ay sa. Magpraktis ako og hawk ug romansa. Adi pa di ka kamao. Uso po pagganas mo bay? Unsam nito mga hayop giunsam nito diretso ra to nimong tiraw ato nimo ramansaha ang bakag kabaw kanding di ay. Ako kung gali-gali kung kita ang tao. Kang kinsam ditong bakag kabaw kanding di dito imo. Mao gani nga ako kuto nga dali unag ko kay maabtan kustag iya dito ako ang tao. Ay sab. Sige na. Pag-practice na diha. Unsa man? Sige, practice. Unsa man mo ana? Ayaw na. Kini ay. Practice ya. Kini bokong. Adawata. Ambe ko no sa amo ni. Diha tapad. Oh. Nya sa man ni. Oh. Oh, kana itapion imong kamot diha usa. Nya diha usa. Oh, diha pag practice og hawok. Paas babay pikas. Lubot na, lubot. Lubot. Oh, lubot. Imagine na, mao na. Practice ah. Ako yung siya ni palamian. Sige. Unsa man nimo? Kuno? Isa ana. Imagine ha. Imagine gina nga mao na ha. Babay, imagine. Oo lagi mag-practice. Imagine nga mao gina. Ay sa nagbrabrahag ganun na kay diri. Oh, sige. Oh, Ano na mong dagway na day nga na? bako man kayo. Baho ng bukong man na. Ay, ingon man kang imagine no di. Aw sige bako. Di mo ding imagine kung daan ng baho day. O mo na nga. Ako sa hagkandaan. Oh. Yati da as ng baho imagine na. Kana. Uboy. O yun na. Sa man nimong naong muram naglubot sa. Bako din. Oh, lagi. O basta kay mao na. Nya, maganahan ang babae ato. Kamu makakamtila. O tilaan ko dila. Tilaan. Kanang unsa mo ko tila. Ay practice dia. Kanang Ano? anak. Oh. Yes. Sige no. Daw lagi kang tao. Nga naman po na imong dagway. Magbanta ang lasa pero ang kabaho dili. Baho na ng bukong lagi na. Ay mo kang imagine. Aw imo ra pud imagine din baho. Sige na. Ay di na ta maglangay ko. Sige na. Isa na. Nigawas na. Oh, nara.
Ay, barong na po kuno diyan. Sige, hapa diya. Ay, Imo man tang mahapa. Sige, usam. oh, dire. Nara, mo ni ha. Kini, mo ni atong gamiton kay kini para man ni sa katong mga babae nga mogamit kay para malumay ang lalaki. Oh. So kini mo itong gamiton sa mga lalaki para malumay ang babae pero sa mga nasuko ra gid ni. Pikto. Sigurado mo ka nasuko ng asawa niya nimo. Wala mo tarong, wala mo tarong tiyo mo dili kita. Ako kan ang nasuko na haap sa likod tos pagbamuson ko niya. Lagi. Asa sa lagi asa na siya suko pug na siya kita nako pero ikaw man mo kurso niya. Diri na sige na. Di na pwede. Ay sige na kay para ma Di ko masugot nga, ikay una kay anayate na noon na ako may umpunahon. kami nga prueba kung tinuod ba ng epektibo ba na maamong na pagkuan ng imuhang kalaki nga Kulang day kas pagtuon ako di ay. kadaghan naman ko na biktima nimo. Ayaw ko na ikaw una kay may na og kalampos ka. Ako rin sunod na pero pagdali dito kay Ako niya okay ra kag ako'y muna. ako okay ko. Basta makatiro lang kay kog tao. Aw. Mao ka na imuhang gusto, bahala ka, basig magmahay ka ha, nga ako'y nakauna ha. Ay ngano magmahay man. Sige na. Sige na dali atong kuno na. Ay lagi, oy ako lagi nang gikuan oh, nga, Bigat. ginagmay ro. Sus, Kadugaya man pud anang kalaki mo. Abantihan na pud kuno na. Hinaya po na lain ka. magbaho ning lumaya di ay. Pero makasimuhot ko no ani, ganahan. Ato naman obserbahan nun. Anong ka na siya, nasuko mo sa ginan ako. Pikto gid guro ni. Ikaw nga, gusto na na. Uy, Niya, kaysa. Kinala, ninig adto na ko din. Huwag mo balik to si Jipoy. Kinala, sinyasan ko. Saan man nimog sinyas na ko, nabalik si Jipoy. ay susiro kaya magbuhat ng tag-signal dito. Unsa ang ko nimog, Di ko yan, tika. kumao ka magtihoy. Oo. Saan man nimog tihoy? Mm. Kana, makabati ko na, gawas din ko ha. Gawas din na kay ma'am. Pihilan ta. Bantay lagi ha. Bantay ha. Sige. Sinasatan ha. Oh, ako. Super bida. Isod ko lang sa ni bulsa. Oh. Di ako nalidana. Kinang Okay. naman. Kating mahabilin Sige, na ako- sakop. Nga dili na nung kumabutangan. Oh, bantay ha. Ako, look dili. May itong talagang dali itong tawhana, uy. Sus, kanindot naman dito. Uy, sus, di na gaya maagwanta diri. May tag-maupitan ng lumay. Sus, makatilang nagigog tao na. Ani yun, hintay ma. Woo! 2,000 years later. Ano na? Nananigawas na yun. Pagkahinaya man po ng lihok ka ng tawhana, uy. Sus, kadugay na. Sus, nanagin, salamat. Victor, ang kita ni Ron. Nya. Ba't siya ako ingon mo? Epektibo ka ayo. Lagi, aw. Sa mga imong Ay mo ni ebidensya. Lipstick na niya. Grabe na nagkahawak na ko. Mato sa ko. Ikaw na po. Nya, sama asam na ito ni. Mo kini mo ni. Ikaw na sakit. Aw. Lag pasti. Pasti ginhula mi ah. Yes, makatilan ng tao. Ikaw na po bebe butangan ti kami. Pagdali dito kay Ay, mo na masimot sa kong ay muhawak man nag-unas na makasimhot mo na. Ikaw umuri gig una kay para makasimhot dayon aron mo pikto din ba? Oo niya. Umuri dayon. Inig-abot mo kita nimo di pa masuko umuri na. Basta kita mo yung practice. Iumod gid mo naong dito niya ana ba hawak kilar ko kay bawa aran kasuko makasimhot ani. Ni ganahan na siya. O ganahan na dayon. Katong tilaan. Oo. Yes. Oh. Ya. Mao gyapon atong sabot ha. Oh, yun ko ha. Og makit-an gyud nako nga mabalik na si Jipoy sinyasan gyapon tika. Oh, di ko. O lagi tiyoyan gyapon tika basta kay mao na. Nya, mato ko. O sige o bilin na ni. Ako yung da ni. Ya, mato sige. Mato ko kay O sige.
excited ginis ting Berto. Tinuod giguro ni wa ni katilaw tao. Nga hayop mo nang natilawan aning buak. Ya. Lain ko yung tirada ng tawhan. Karon pag giguro gini makasuway gig tao. Nakasuway aw na taga na og lumay, wa pan lumay di gini kasuway tao ni tawhan na. Ya. Yati na. Nagbalik na si Jipoy. Nagyatay na gini ron. Piste sa akin. Ako sa gisulan di. Piste di mo ko kamaom whistle di. Ay, gyatay na. Tigbek! Tigbek! Ayun sigsapa na. Sigsapa. Bahala ka di ka maminaw buang ka. Nagyati ni padayon na maging buwang na. Bahala ka di. Nah, piste na ginuon ni ron. Nabatay, abtay ni na diya ron. Bahala ka di. Oy. A few moments later. Unsa naman ang Berto? Patay. Patay, buong katabangon sa kunin. Unsa nagkamang-kamang naman yung buang. Oh, asa ba no? Ay mulihok. Kamot. Tubang. Yati. Kung bertuha ka na. Dugay na yung naniid ni mo nga. Sige kin mo ukoy ang asawa karon nasakpan na nagpatay sa asawa na ko dito. At taya inyo ra kong lipat-lipat nga makalakaw ko na. Oh, ikaw Jo. Saan ka-lipstick mo ka? Nalugway na ko gikan si Poy. Oy, diskabaw. Nalubos sa gikat. Perfume na sa akong asawa. Wa ito ko'y labot si Poy. Ay, si Berto rin taon si Poy. Ay, Waton na itong makamat mo itong asawa kito. Nakatogs ko mo na ko. wag ko'y labot na si Poy. Berto rin si Poy. Na, Berto rin. Waton na itong asawa kito. Jo, nangangin ka. Nangangin ka mo. Ikaw rabay na diya ha. Ito ko'y labot si Poy. Eh, muli na ko si Poy. Up! Way mulihok dia. Lihok ko na ro. Bungkag na yung og. Sa mulihok dia. Bungkag na bagol-bagol ninyo. Way mulihok ka. Yatik na ni Roberto. Saon taman ni Ron. Mo ko ginahinungdan niya. Bagol ginatoan ni Gyod. Mo ko hinungdan niya kanang naamong lang kunin mo ni. Saan ta na pumusot nang naamon si Pidya. Unsa man ka. Gitawag ti ka ganiha. Sutoy lang po ka. Excited po kay ka. Oy. Ang sapot. Tawag ka tayo nagdangarang na Jipoy. Ikaw. Padayon po kay imong hapon. Ang sabot na to nga. Wisulan ko nimo. Wa magabuti huy. Ay, mao lagi nakalimot kog ingon di man ko kamaong whistle di ay. Nakatong si tikang tawag. Wa po padayon man kas imo ha. Hibaw gyud kay nang kung ko makatilaw tao. Imo ta pasagdan. Aw, mao na diaron kay. Ngano sa bitaw sa kadaghan na suko nimo kana og imong gipili ning asawa. Bugoya po nimo oy. Dili ka ta batignaw. Gwapa gyud tuyon. Aw, mo ni sampot nimo. Dili pa gwapa. Ang tao ko tilaw sa kong tao. Yate na ginaw ni Ron. Saon ta man ni Ron sa saon ta man ni mo na tagpaagian ni Ron. Na makalingkawas na diri. Ikaw man nagpasiuglaan nini. Pagitag paagi para mo kagawas ta. Nay, paagi na ko. Kini usa ka lumay ato ni gamiton. Oh, maamong nasagwa na. Di mo man ni gamiton unta sa katong mga babae pero wa man tay lain pamaagi aron makalingkawas na rin. Ay, sa pabuak na nimo imong bagol-bagol diha. Ah, sige, buhat na. Para masumpad eh. Isa. Ni. Oh, Ato ni pistingan kay wa man tay laing pamaagi kini. Basi kay para mis nasuko niya kada Jipoy. Nasuko mo na nimo. Basig mo epekto ni ato na lang ng pistingan. Wa man tay laing pamaagi ng kalingkawas na. Ganado mga buak itong bagol-bagol ang dire. stingin na kaya mo. Abi ato ay diha man siya una nasuko nimo sa ako nagduda pa man na pero diha sa imo ha. Suko lang gigina. Diha na lang natin itistingan sa imo ha. Ikaw, Gidyo. Ha? Among nasa tani ron. Ay na lang secret lang. Mo pa man kalingkawas na tiri ba kay unsa kay bawo gid ka nga. Oh,
Ani ate nagdar man armas bi. Tarong mo to bi. Ano apil mo ng orya? Ay apil na diha. Apil na buto na diha imo. Bunbong na bigyan ko ng kalagi ni mo na. Apil. Oh, diha simo da apil na. Di aron matimahuan ni niya. Mawa yung kasuko nimo di makalingkawas ta. Sigurado ka ka? Oh. Kini epektibo man ni sa katong mga babae nga mong gamit para mga lalaking nila nga nasuko. Mawa ang kasuko na jipoy laki man mo ba? Mawa Ay ang hala, kasuko ang ani. dugay ni kapoy ni si taas ka mo to, bugtong na kayo. Oh, ana. Nya karon aron makaduol si jipoy nimo. Aton tawagon. Nya di magina mo duol og kuan atong pasukon para mo duol nimo. Ha? Sige, sige. Atong pasukon ha. Jipoy. Oh, ano man? Papusil mo? Gusting Berto ay baho kuno kag ilok. Narasektaan na gahat ni mo. Ay na sige reklamo lagi. Ulang wa man masuko. Jipoy, di ka masuko. Anong masuko man ko nga? Tinuod man. Masuko, tinuod man kuno bahog ilok sa untog na. Kini. Jipoy, Ngano naman po, pusilo naman kita mga noon ron. Gusting Berto ay pisot kuno ka. Hak ni bundog ni ko ni. Ako masuko. Di ka masuko, Jipoy. Ngano masuko man ko nga? Tinuod man pod. Yate dino. Ay, pisot. Pisot. Yate. Ay, gini. Pisot, masuko. Usbon ko pa na masuko, gid. Jipoy. Ay, Gusting Berto ay. Nung kuno niya asawa, gamay kuno kag buhi, magdako kuno niya, nakautot kuno to. Tara sa karago. Ay! Kana mo di tinuod. Yate, rap. Yati ka birtuha, mo gining gibiran ako asawa, ha? No. Ayoko, mata pa ko, Kol. Sayangkap mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang rason mong halin. Yati ko jo. Na mo binabantay ang birto. Guwapo man ka birto. Ano na siya? Ay, ginagito na lumay. Matsin ni ka. Uy lang ni Jo, kasi na yun. bungal. At sa balik ka tagal. Ayaw, Jojo. Ano na po ako dito? Yes, Jipoy. Pwede na ko dito. Ako na dito. Ako na bahala ni birto. Di alam ko dito. Ano mas mayo kami? No.